Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Bong? Okay, Chuna. Mag-andam kag pulutan. Brandy, baso o beer. Dadonin mo sa kilid sa swimming pool. Kay maligo ko. Sure, Bong. Way problema. Kitang duha ang mga ligo. No. Kung ikaw ray maligo? Duha me. Si Honey Sweet. Oh. Ang akong private secretary. Unsa? Bong, unsa man ni? Himuon ko nimong kriminal? Oh. Unsa? Unsa himo ti kang kriminal? Ha? Ngano imo man ang buhaton? Ako may pasilbihon nimo. Sumako no sa pation ako. Malipay kong magtan-aw ninyo? Ubot ang batanong babae, ha? Makapatay ko, Bong! Chuna! Amaw ka magkaha? Muna'y gusto ni mo, ha? Sakitan ko magtanaw ninyo. Ganina lang, ingon sige kumot ang akong kasing-kasing nga nagtanaw nga imong gisabak tong batanong babae. Mao ba? Pwes karon dayon. Aron di magsakit ng dughan mo. Aron di kumuton ang imong kasing-kasing nga magtan-aw na mo. Pwes, time for you to go. Bong, Di gid ko muhawid ni mo, Chuna. Kung wa ka makauyon, then go ahead. You are free as a bird. Lupad. Way maghawid ni mo. Bong, Wa ko magkinahanglan og babae nga budiktar nako. unsa? Wa ko magkinahanglan og babae nga pugngan ko sa akong kagustuhan. Ug labaw sa tanan, kontra ko ang babae nga magsilos. Pero ikaw, unsa man? Di ba? Magselos ka? Chuna, Suma, ni apang ebidensya. Ni apa ang mga lagkom sa kulawas, gumikan sa imong pagbunog dako. Tungod kay nasuko ka, nagselos ka nga nakigsulti ko ni Alan nga amahan sa akong anak. ayaw pagpakikumpara diri nako, Chuna. Ayaw. Tungod kay sa imong kabahin, wa ka makahatag na kong kayuhan. Bong, Oh, ano na ba? Wa man tingali. Pero ako, unsa ko nahatag nimo? Ha? Nakahinumdum pa ka? Bong, Nakahinumdum ka? Unsa ako mga nahatag nimo, Chuna? Bugo ra ka nga wa mahinumdum. Ilabi na nga ni aka dinhi sa Mountain Resort nga akong gitugyan nimo. Angay kang magpasalamat nga ni aka aning posisyona. Angay kang magpasalamat nga ni aka karon. Gitawag kag ma'am. May sulugoon ka. May sakyanan. And then, imong did-an ang tao nga naghatag nimo sa tanan. Oh, come on. Baga ko ni naong. Bong, Ayaw paghilak, Chuna. Pida! Wa oray mangurog ang imong mga ngabi. Wa oray mauwaw ang imong mga mata nga muhilak sa kaguol. Angay nga ikaw muhilak sa tumang kalipay. Kay never nga miabot sa imong kinabuhi og dili patungod nako, dili ba? Gusto makakita nga muhilak. Kung nagpadayon ka, gusto mo paghilak ka ron. Bong, Padayon ka, guyoron ti ka. Paingon sa gawas.
Unsa? Basta magpadayon kas paghilak. Guyurod ka, paingon sa gawas. O hinginan, nga di na magpakita na ko din eh. Sige, padayon sa paghilak. Sige, hilak! Hilak! Oh, hunong maga. Nagpasabot, nga di ka gustong guyuron sa gawas. Bong, Sa ato pa, di ka na mo hilak. Di ka na mo hilak! dili, dili, dili na. Dili na. Good. Good. Di ka na mo hilak, ha? Di ka na mo hilak. Oo, dili ko mo hilak. Dili, dili. Oh. Dili ka mo hilak pero nag-agas ang imong luha. Naghila ka! Ha? Naghila ka! Diret! Gulo ko sa gawas! Diret! Ha? Ha? Ayaw. Diret! Magilak. Lagi naman. Kuno ha? Ha? Ngano ba nagdagay na yung mga luha mo sa imong mga aping? Dili na luha. Unsa ba na? Unsa ba ni? Ha? Unsa ni? Muta. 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 Ketawa. Ketawa! Ketawa! Sa... Hala no. Karon pa man ko makasaksi nga ingon aning kinaiya ni Sir Bong. Pwede ka mo katawa? Siguro yung tika pa ingos ka. Ayaw. Direct. Ayaw, Bong. Ayaw. Hala ay. Is katawa! Ugo. Katawa! Ayaw pa. Gahi kag ha? Di ka? Patuon ako? Ha? Kispawa din eh! Guro yun, tika. Ayaw po, guro yan. Yan! Yan ang gusto ko! Okay, good. Very good, Chula. I like it. Bong. Oh, come on. Embrace me. Embrace. Bong. Dugay-dugay na ba? Palungkot ka ron. Bong. Magwagakos ko ni mo. Kana. Oh. Kaluoy sa single mom. Magsilos. Okay. Sito na ta. Okay na ta. Okay na. Okay na, Bong. Okay, very good. Very good. Iwan na ang gusto ko. Kanang masinabuton o dili masinupakon. Okay? Oo, Bong. Oo. Okay. Diya na ka. Kimuadto na ko sa akong honey sweet. Okay. Ang importante nga, masabot rin yun ka ba? Di ba? Ay, kabalaga. Di pa mahurot ang akong bahandi. Di pa mahurot, Chuna. Kung bawalan ko nimo, mawagtang ning tanan. Mubalik ka sa pagka-single mom. Nahugaw pas paburot. Bong. Okay. Okay, Chuna. Love. Excuse me. Ato sa ko ni honey sweet na ko. Bye. Tuwa na siya. Muadto na siya ni Honey Sweet. Ingon ani ang ako kahimtang karon.
Ingon, ani. Di lang ako, di lang ako kusgo ng akong paghilak. Kaya masako si Poong. Iya ko kuruyon pa ingon sa gawas. Huwag palayason. Ay hala, nihinay og yaka si Ma'am Chona. Unya ni Sandig. Nao, gikuong-kuong ang tuhod. Gibutang ang duha ka bukton sa tuhod. Og mihukdong. Og klaro kaayo nga nagbako. Pero wag yo'y tingog. Doolo na ko sa Ma'am Chona, be. Ay, magkuha na ko og tubig. Ano di pa inom niya? Ma'am Chona? Amay, Inom o nagtubig, ma'am, oh. Sige na, tawatan ng tubig para mulaglaw ang gibati mo. salamat, amay. Salamat, amay. Ay, ma'am, laban lang baya, ha? Ay, pugne. Kitingali magkabati si Sir Bong. Unya mo balik. Amay, kaya ka ninako. O kaya, oy. Madiskarte, good ka. Amay, Humba, salamat sa paghatod ha. Ayo, Ampol. Sir, poday. Unsay share food oy. At turugin mo sa mga sapian. Namidiri. Laway lang, laway. To. Bitaw, pero makatilaw mo ng pangga sa mga pobre. Makaingon mo isa pa nga. One more time. Hilong tunto eh. Biya. Hibaw ka ba? Kining tungura ba? Nagsugod na ang kalparyo ni Chona. Ano na, Ampol? Kaila kay kung Chona. Gusto niya siya magsulo lang. Di siya gusto nga doon ay kagibal. Doon ay kabahing. Mo ba, Ampol? Magkwintas og bukog si Chona. Og magbahog siya siyang mga luha, humba. Ug maingon sa alaks kakapaitan. Basin og magikog na sa tuna, Ampol. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!